Mga igsoon, atong nadungog inhi sa Ebanghelyo nga human si Jesus makahugas itiil sa iyang mga tinunan, mingon siya, sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Ang paghugas sa tiil diha sa mga tinunan ni Jesus. Sa panahon ni Jesus, kini nagulagway man nga buhat o buluhaton kini ngadto sa mga sulugoon ang paghugas og tiil. Apan siya nga giila sa mga tao sa iyang mga tinunan nga siya magtutudlo o Ginoo, naghugas sa tiil sa iyang mga tinunan, buhat sa mga sulugoon. Apan diha sa paghugas sa tiil sa iyang mga tinunan, nawala ba ang pagka magtutudlo, ang pagka Ginoo sa ato nga Ginoong Hesukristo? Wala gayod. Ang iyang digdignad, ang iyang pagka Ginoo, ang iyang pagka magtutudlo nagpabilin gihapon. Apan sa laing bahin, kini nagtudlo dinha sa iyang mga tinunan nga ang pagka magtutudlo sa ato nga Ginoo ug ang iyang pagka Ginoo, kini unta na gamiton dinha sa pagpangalagad, dinha sa pagbuhat sa misyon dinhi nining kalibutana. Kung nasayod kita nga ang mga tinunan ni Jesus nangandoy gayud nga sila ilhon usab, nga sila tan-awon usab sa mga tao nga naa sa taas. Ug gani nasayod kita nga ang duha ka magsuon kini ang gipangandoy sa iyang inahan nga sila moingkod sa wala, mulingkod sa tuo dinha sa Ginoo. Ang kompetensya sa gahom, ang kompetensya dinha sa titulo, maoy kasagaran panganduyon sa mga tao. Kay pagkanindot labi na kanato no nga kita silbihan, kita alagaran sa mga tao, kita ilhon, kita tahuron dinha sa mga tao. Kini ang kanunay nato nga gipangita, kini kanunay ang atong gipangandoy nga ang mga tao muila, mutahod, mualagad kanato. Apan sukwahi ang gipakita sa atong nga Ginoo, isip magtutudlo ug usab isip atong Ginoo. Primero, lisod sabton alang sa mga tinunan kini nga pagtulunan nga gisulti dinha kanila. Apan sa katapusan labi na dinha sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, hinay-hinay nasabtan sa mga tinunan kung unsa ang kulugan dinha sa pagsunod nila dinha sa nabanhaw nga Ginoo. Mga igsoon dinhi ni kalibutana, kita mutahod man niadtong ang adunay gahom, kita muilaman niadtong mga naa sa taas, mga adunahan, katong adunay mga titulo, propesyon, usahay gani kung panahon nga adunay panaglalis, panag-away, usahay atong madungog nga moingon ang tao, wala ka ba makaila ka nako? Atong ipanghinambog kung unsa ang atong gikuptan nga mga titulo, mga nahuman sa atong kinabuhi. Apan kiniunta na usab ang magpahinomdom kanato nga kitang tanan dili ra ba gayud magpermanente nining kalibutana. Kitang tanan
musugutag sa dili, mupadulong gyud ta sa sementeryo. Kiniuntana ang magpahinomdom kanato nga bisan kung unsa ang anaa kanato, dili kita magdaog-daog ngadto sa atong mga kaigsuonan. Kiniuntana magpahinomdom kanato nga kining atong gikuptan lumalabay lamang, bisan pa ko nga ibutang nato tapad sa atong lubnganan kining titulo. Apan sayod kita nga kung kita makigatubang sa Ginoo, dili man siya mangutana kung pila na ka titulo, pila ka propesyon, unsa kadaghan nga kwarta, bahandi ang atong natigom, unsa nga gahom nga atong gikuptan ining kalibutana. Sayod man kita nga dili kana ang pangutana sa atong Ginoo sa umaabot. Untana ang mga bunga sa pagtulunan sa atong Ginoo ang pagkamapabsanon. Untana ang pagkamapabsanon usab nato mugiya padulong ngadto sa pagpangalagad, sa pagbuhat sa misyon. Pagkaanindot nga diha sa atong unang pagbasa, gihulagway man usab ilabi na dinha sa kinabuhi ni San Juan, dinha sa pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sayod kita kung kinsa si San Juan nga magbubunyag. Siya ang nag-andam sa dalan sa atong Ginoo. Diha sa hapit na siya mamatay, ningingon siya, kinsa ba ako sa inyong unahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kan ako maoy may muanhi, ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas. Ang pagkamapabsanon ni San Juan nga magbubunyag. Bisan gani daghan na mga tao nga mingsunod, mingduol kaniya. Daghan ang mga tao nga naminaw kaniya, apan ang iyang kinabuhi nagpabilin gyapon nga mapabsanon. Bisan gani ang iyang pagpuyo, ordinaryo ra kaayo. Ang iyang bisti panit dinha sa mga hayop, ang iyang ikaon, ang iyang giinom dinha gikan sa unsay makita dinha sa kamingawan. Mga igsoon dinha sa atong pagpadayon sa atong kinabuhi, unta na kita usab mamalandong nining atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga dili unta nato gamiton ang atong mga gasa, mga grasya nga naa kanato dinha sa pagka mapahitason kanato. Kay kung mapahitason manggod kita, kini ang magtukmod kanato nga kita dili mo respeto sa uban, kita magdaog-daog kanila, kita ubos ang atong pagtan-aw dinha kanila, ug gusto nato nga kita kanunay ang paminawon, kita kanunay ang sundon. Kini nga kinaiya mas ning labaw pa hinuon dinha sa titulo dinha sa atong Ginoo. Sahay mas gusto ta nga kita ang tan-awon nga Ginoo, kay kita man ang gusto nato nga kita ang sundon, kita ang paminawon permanente, o kita perminaa sa taas. Gani ang Ginoo bisan sa iyang pagkaginoo, pagka magtutudlo siya atubangan sa iyang mga tinunan, nagpaubos pagayud siya. So kini ang atong pamalandungan, kini ang angay natong tan-awon. Kung dinha sa atong kinabuhi kita nagpabilin bang mapaubsanon. Kay lisod kaayo nga mudawat og sulti dinha sa uban kung kita mapahitason. Dili gyud ta makakita sa atong mga sayop, dili kita mudawat sa isulti sa uban nganhi kanato. Unya tan-awon pud nato nga
kinsa man ni nagsulti kanako, ilabi na katong mga ordinaryong mga tao lamang, kung kita mapahitason, dili gyud ta maminaw dinha kanila. Untana kini atong nadungog nga ebanghelyo, kini untana ang magtabang kanato nga kita magpabilin nga mapabsanon, kita magpabilin nga sama sa atong mga kaigsuunan, pare-pareho kita atubangan din na sa atong Ginoo. Kay bisan pa kung ang tan-aw sa atong kaugalingon mas taas kita, apan sa mata sa Dios dili gyud ingana ang pagtan-aw. Parihas kita dinhi nining kalibutana. Kay ang Ginoo magtan-aw man dinha sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Dili gyud siya magtan-aw kung unsa ang atong mga natigom, kung unsa ang atong mga nakab-ot, kung unsa ang atong gihuptan nga mga posisyon dinhi nining kalibutana. Palihog sa pagtindog,